ang mensahe nga gipadala sa Ginoo while nag-devotional ko gabi. Ko Lord, unsa man akong mensahe kay salakay mo ko ni Pastor eh. Magkuha ra man ta og dokumento, sa dihang nagwali ko siya tubangan karon. Ako Lord, unsa man imong mensahe Lord. So mo ni gihatag sa Ginoo. I believe na natapit ang suri ni Pastor Ray sa inyo, sa mga leaders nato dire. But naay mga revelation lang ihatag ni Lord sa ato karong kahaponon mga igsoon. So ako na siyang giiluhan og kinabuhi nga minanduan sa Espiritu. Kasi na Bible diri mga igsoon. Amen. So ato lang subayan sa word ni Lord. Katong may Bible, pagsabal na mo kay tagaan na mo Bible. Pero tagaan ko ninyong pampalit. Okay, magpalit. Dito natin panghatag Bible dito sa simbahan na to sa Kasinglot. Duwa mo to siya kakarton pero tunga na lang ang nabilin. Pero Bisaya to siya, bawal to sa mga Inglesero o Inglesera. Okay? So may atong kuan karon Bisaya pod. Ibalik sa dito palihog sa. Kinabuhi nga minanduan sa Espiritu. So karong kahaponon, i-try nako og explain sa inyo sa duha ka pamaagi sa pagkinabuhi, no? Namantaan niya kalibutan, so naay duha ka klase sa pagkinabuhi. Pagkinabuhi subay sa atuang unodnon o pagkinabuhi subay sa minanduan sa Espiritu sa Ginoo. So i-try na ko explain sa inyo kung sa tabang sa Ginoo mga igsoon, no? Kining duha ka atong topic nga atong magian karon, no? So yung pa sa diri sa kinabuhi nga minanduan sa Espiritu. So kitang tanan, I believe na ang Holy Spirit nagpuyo sa atua. Amen ba, no? Sa panahon nga gidawat nimo si Jesus as the Lord and Savior, na ang Holy Spirit nagpuyo sa imuha. Now remember na ang kanang Espiritu ni Lord nga naa nimo mo na imuhang patik or lisensya nga makasulod ka sa gingharian sa Ginoo. Isa na kabasa sa Bible, ana. Pangitaon sa Ginoo imong patik. Okay? Dili patik na literal, but the Holy Spirit, mo na itong lisensya, mo na itong assurance nga makasulod ka sa gingharian sa Dios. That's why gusto sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga subay sa espirituhanon nga bahin, sa espiritu. Dili sa verse 1 atong basahon mga igsoon, no? Tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa na kang Kristo. Igna imong tapad, dili na ka silutan. Wa mo nalipay. Sige, silutan na lang mo. Karon dili na ka hukman sa silot ang nahiusa na kang Kristo. Why? Kay nana lagi kay patik mao ang Holy Spirit. Amen ba? So mao na itong assurance nga makasulod na sa gingharian sa Ginoo. That's why katong mga unbeliever nga wala pa nakaila sa Ginoo, wala pa to sila Holy Spirit. Kay dili man nila, ingon ang Bible, dili nila i-accept ang Holy Spirit. Wala wa sila Holy Spirit. Kay dili man siya dawaton sa kalibutan, except sa imuha o sa akwa nga nagdawat sa Ginoo. Amen ba? Okay? So karon dili na kamo hukman sa silot. Ingon ang Ginoo, dili na kahukman. Pero sometimes, ginahukman na to tong sa. Aray. Hello? Sabi, matubang ka sa amin, ikaw, gipulos. Sige, klaro, unsa ba ka na imong condemnation sa imong self? Ayaw hukmi imong kaugalingon. Ikaw na lang gani galaban sa imong kaugalingon, kontrahon po gini mo. Amen. Hindi nila pangit kay ko. Pangit ni kay ko. Grabe. Wala kay kakampi. Apili mo kaugalingon, mo nang gikontra. Hindi mo tapad. Ayaw hukmi imong self. Even ang Bible, even ang Ginoo nag-ingon, dili nakahukman sa silot. Kay sigurado na ka. Tungod sa Holy Spirit nga naa sa ato mga igsoon. So verse 2. Ilan ako ka minutes? Kuya? Sige. Verse 2. Kay ang balaod sa Espiritu, verse balaod. Dahil balaod sa Old Testament, nagkinabuhi sila subay sa balaod, naapoy balaod ang Spirit. Kay ang balaod sa Espiritu, nga naghatag og
kinabuhi. Kini nga law or kini nga balaod sa Spirit, mo ni naghatag natog kinabuhi. Dili atong kabuutan, dili atong pagka mahinatagon, dili atong pagka-honest, but ang balaod sa Espiritu na naghatag og kinabuhi. Siya ang source sa life. Diha sa pagkahiusak kang Kristo Jesus. Mga igsoon, sa pinaagi sa ato ang pagkahiusa diha kang Kristo, nabatunan usab nato ang balaod sa Espiritu, mga igsoon, nga nagluwas ka nato gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. That's why dili man kaya nga himuon atong matarong atong self kay tao raman ta. That's why ang Ginoo mismo nangitag pamaagi nga pinaagi sa iyaha or sa Holy Spirit nga imong ma-receive, mahiusa ta diha kang Kristo gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon aron maluwas kita sa balaod sa sala ug sa kamatayon, mga igsoon. Huh? Okay, verse 3. Next. Ang wala mahimo sa balaod, no? Kay sa una sa Old Testament, nagkinabuhi man sila subay sa balaod. But sad to say, mga igsoon, lisod kay tumanon gyud ang balaod, labi na nga tao ta. Amen ba? Lisod kayo. Oh, that's why ang Ginoo mismo, maayo gyud ang Ginoo. Siya mismo nangitag pamaagi. Sa una, sa Old Testament, no, ang Father pagkauban sa ilaha o gasubay sila sa balaod. Karon sa New Testament, kita, bulahan kita. Nga naman, napa kay Holy Spirit, napa si Jesus, napa ang Amahan, siya rin may impirno ta. Hindi mo dapat, digig ka may impirno. Sa una, ang ilang gina-follow, ang Father ra. Gapakita, pinagi sa damgo, sa burning bush, sa katong gabon, sila nagbaklay sila, na gabon nga kakalayo, nag-lead sa ilaha. Wala pang Holy Spirit. So ikaw, ako karon na Holy Spirit, assurance nga, langit yun ka, napa si Jesus, napa ang Amahan. Tulo ba itong Ginoo? Isa. Isa na gyapon sila. That's why, dili kita ma-imperno, di kita maalanganin. Kita ang pinakayahay, aning nga panahonan karon, no? So, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao. Kay huyang mong ang tao. Muna nga imposible kayo nga ma-obey niya ang balaod tanan, masipyat yun. That's why si Jesus, nangita siyang pamagi. Nauna niya, di magig kaya sa akong mga anak nga magkinabuhi nga matarong. Kaya bisag kung saan itong pagkamatarong usay, makapamakak kita. Kanya ang bakak nga gamay o dako, prayer man. Amen ba? Muna si Jesus, palangga, ilang dapat palangga dyan ka sa Ginoo. Palangga dyan ka sa Ginoo. Kaya without the Holy Spirit, kitang tanan, dili ka pasar. Kitang tanan, di ta kasulod sa langit, mga igsoon. That's why si Jesus, di siya gusto nga yung binuhat, ma-imperno. That's why, iyang gibuhat nga, tungod sa kahuyang sa tao, gihimos sa Dios, gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa sala. So ang iyang pamaagi, ako'y padala akong bugtong anak nga si Jesus aron pagbayad, pagwagtan sa sala, mga igsoon, no? Kaya ang atong flesh, kung ato ning pasagdan, magpakasala gini. Dato si Jesus mismo, nagbuhat siya o pamaagi. Next. Okay. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman. Kaya ang balaod naaman sa requirements. Kaya ang balaod kinahanglan mahimo kang matarong. Naay balaod para di ka makasala. Para mahimo kang matarong. Para makasulod tas langit. Naay requirements ang balaod. Pero nakita sa Ginoo, agay dili kaya. Bisag usaog simba mamakak yun. Dili kaya. Muna ako ipadala akong bugtong anak mo si Jesus. Ano ba?
Bisag kung sa pa mo kamay ng po, na, kami gali pastor, di lang hindi magsaba. Di mo backslide mo. Joke lang. Okay. Tapos may nakita sa Ginoo, okay, di kaya. Kinahanglan ako ipadala kong bugtong anak, aron makabatusan sila sa balang espiritu, ang siya wala na himo sa balaod, ma-fulfill, pinaagi sa spirit ni Lord na nasa imo. Okay? So, dili ka nato, galakbay ko, di pangayo sa balaod, matuman dinhi ka nato, nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu. Wow! So, makumpleto siya. Ang requirement sa law, sa balaod, makumplete siya kung magkinabuhi ka diya sa espiritu. Wow. Amen ba? O, dili sumala sa taluhanong kinaiya. Sabi, pastor, kay tao pa man kuron. Taong kita. Magkinabuhi mo kung tinawhanon, pastor. Atong subayod. Next. Verse 5. Kay kadtong nagkinabuhi, sumala sa ilang tawhanon, muning isa, akong giyong ganina, magkinabuhi subay sa tawhanon o sa espiritu, muning isa. Kay kadtong nagkinabuhi, sumala sa ilang tawhanon kinaiya, naghunahuna, kanunay. Naghunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga, okay, di na tataman. So kadtong isa nga nagkinabuhi sa tawhanon, mao kuno tong sigig huna-huna sa mga butang nga tawhanon. Akong pangutana, unsa may butang nga tawhanon? Mong ginauna. Asa na kong kanon? Asa na kong imnon? Asa na kong kwarta? Asa na kong sanina? Unsa pa? Asa na kong uyab? Wa pa ko na minyo. Asa na siya? Usay palit na kong tambal. Usay akong ipuhunan. Naotay linding wagi ron kay mangutang ko sa baka ginahuna. Kami pastor dili na lugar ta magunahuna sa kalibutanon, manaka na lang taglangit. Hindi pwede. Ang giingon dire, nagunahuna kanunay. Okay rin din magunahuna, pero dili kanunay. Kaya ang kanunay, magabuang na. Hindi mo dapat makabuang ng kanunay. Diba? Okay rin niya, magunahuna ka. Wala na ko yung bugas. Magpalit ko niya. Gignan po ko sa kung sakot dito sa tagulan. Dami pa siya, huwag ipalit. Mag-ampugas Ginoo. So okay rin niya magunahuna, pero dili kanunay. Ang problema man God, nagunahuna ka, huwag ko'y bugas, alas 6 pa, alas 5 pa las kadlaw, nagunahuna na ka, huwag kay bugas. So karon hato alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, padulong 5 to 6 p.m. imong paggunahuna, wa jud kay bugas. Kasi di mabuha na. Pasabot na tawhanon ra kay ka. Tawhanon ra ta, amen. Puno kita ko pala bugas. Pagkasunod pa kita, uy, naunsa ka na luspag na lagi ka. Murag agsunod kag bayolit. Anak ko'y kanon. Abi ba ninyo, pag di bitaw mo kakaon, di pa mo mamatay. Istigay ay kaon tulog adlaw. Uy, pagkay! Ngayon ko'y kipasagdan ko sa Ginoo. Budiya, iya. Hoy, igsoon. Kabalo ba ka na usahay magutman ta? Kay di ta kapasting. Kay nakita, bright ba kayong Ginoo God? Nakita sa Ginoo mga be? Atakihon man gidi sunod si Mana rin magpasting o? Luwi mo sa ganyan kong anak, di na ni magamit ba? Atakihon na sunod si Mana kasi kaon. Pagutman ako ni. So, di man ito masabtan ng plano sa Ginoo. Mas bright mo ng Ginoo na to. Diba? Ako ni pagutman. Pag wala na kay kanon, basulo na din mo ang Ginoo. Hindi ko'y trabaho, wala ko'y kanon, Lord. Wala ka ba lang ang plano sa Ginoo? Gipagutman ka, para ka ng kolesterol nga naan na to, mag-burn na siya. Araw ng inyong dugo, mag-flow pag-ayos imong heart. O sa imong brain. Mo bright ka. Uy, kanang gutom, maka-bright na. I-burn din niya ang kolesterol nga mo'y nakapabugok sa tao. Amen ba? Blessing nila. Blessing. Kasi ingon nga nila blessing nga gutom. Gipasagdan ka sa Ginoo. Wala, wey. Diba? Nagkumisyon magaling Ginoo saon tayo pag gutom. Kaya sige na tagkaon. Amen ba? All things work together for good.
those who love the Lord. Bisang paggut man ka na yung purpose si Lord. Kaya basing pagkaon ni mo sumba, dapat mga anak sa Ginoo lamigin pirmi ka noon. Iloy, matay nga anak sa iyo, di ka mapuslan. Amen ba? Basoy. Okay, di ba? Kasi may Lord, wala kay kwarta, tipas lang ko kamay ha. Lord, wala kay kwarta, Lord, luwian ako, Lord, ay, nangalangan mo ito. Sa ikong cell group, matay kong sayo, ampo. Nga, basa pag ikong Bible. Pagkagabi, mis katulkong kayo, basa mo, ampo dyan ko, Lord. Nga, mag-cell group ako, Lord. Musimba pa ko. Nga, langanin mo, kwarta, Lord. Lami mo sa mukha, lami, Lord. Sagdan mo, siro ko ni Lord, Lord, ka. Abi na ako, lami akong kanon pag mga lagad Diyos Ginoo. Sige, mga po kong basoy. Uy, salamat sa Ginoo kay kabasoy ka. Healthy. Amen. Oh, di naman luod sa Ginoo. Okay, kwarta, gito yun na sa Ginoo para mangwakag kamunggay sa imong silingan. Kanang kamunggay ay mo rang ligsan sa imong sakyanan o si pao na mo pagmuagay ka. Kamunggay diri kini mga lubatiyo, sagbot ng agi diri. Pero makaawin mo na. Amen ba? Say, pagulbulit na sa Lord. Lord, sige na lang din. Uy, iksuan mo rin nakapataas yung ginabuhi. Amen ba? Yung tapat, you are blessed. Kung kabalaka, huwag mo isudan niya. Di ka masige kunaw na ako, kaya kamunggay sa silingan, pananghid lang. Okay ra nga magunahon na ka, wala ko'y bugas, wala ko'y trabaho. Di na taman. Kay kung kabalo lang ka, no? Kung masabta nimo, nga mas palangga palagi ka sa Ginoo kaysa langgam nga wala nagtanom. Amen? No? Ang Ginoo na sayod. Ayaw kabala ka, ikadlo kung wala na. God will do the rest kung naghimo ka sa buluhaton sa Ginoo. Amen ba? Mga igsoon. No? Atong mixer dito sa Kasinglot, di man to ato. Gipahulman naman to sa atong drummer dito. So kung yan ang gikuha, kaya nagbanda siya dito sa gawas. Ano siya banda sa gawas? Lord, wala na may mixer, Lord. Mura na may peryahan na rin simbahan, Lord. Nabasahan man ako ni. Problema ko, wala pa'y Domingo. Sabado pala na, nagproblema na ako. Wagid ba'y mura gini peryahan ugma. Pagdala siya headset ang uban. Ambul-ambul. Lagay mo ito. Agoy, kuha man ang igsoon. Nabasahan na yun ako na tawhanon, rin ba ito ba? Sige, kukunauna nga walay mixer. Kunya ang drummer, gabagulbul na pas. Paano na kung drum set pas, be? Paano na yung drum set ka? Napamagadali. Ako ko, Lord, ikaw na bahala, Lord, be? Ay sa Lord, ha? Pwede magamit ang simbahan nga. Sa simbahan, yun, ilan naman yung gidunit? Ilan naman yung paon balik? Basta idunit na ninyo, yung paon. Grabe sa Ginoo. Sa Ginoo na na. Wala na, nabigyan man siguro ni Lord. Sa problem? Lain na lagi ka karon. Kung ginagis, lain na lagi ka karon. Kung ganay na usap ni mo, di mo kayo nga na before. Nausap na ka. So, Lord, amo yung speaker, Lord, sa drummer, gyapon eh. Asa, Lord, ha? Asa man may gamito yung speaker? Ano, alam, magkasit niyan eh. Okay. Tabletot ka kamay. Sige ko kunauna, gi-remind ko ni Lord ani. Dili na permiti mo kunauna, kaya tinawanan rin sa mga igsoon. Kabalo ka. Sabi, Lord, ikaw na bahala, Lord, ka. Maglakaw mi, magkinabuhi mi, subay sa balang espiritu, Lord. Lord, ikaw na bahala. Kasara na ako ninunaon ng problema, di na niya mautro. Di na niya ako balik-balikon, Lord. Kaya tinawhan na niya kung ako ni balik-balikon. Kabalo ka, mga igsoon, sa katagang simbahan sa Taguluan. Kita na ginatagaan at keyboard, amplifier, mixer, duha ka speaker, electric guitar, o keyboard nga tag 100,000. Joke lang, 100,000. Na keyboard, pero dito 100,000. Ang ilang ihatag is worth 100,000. Apple bangko, electric pan. Lord, gracias sa Diyos.
Salamat sa Ginoo. Rubi pagid nga bangko, bisag saan magsipa di mabalik. Oh. Ano ko Lord? Dili gid nimo mi pasagdan. Usay ang tao kay mag-una lang kita. May ba tawhanon na kayo ba, no? Wala may sayop ana. Tapos may gina-remind lang ta ni Lord ba? Gina-remind wala may usay mag-una na mablaka mi kita. Pero gina-remind lang ta ni Lord unsay dapat nato nga ikinabuhi. Kaya usay magoy gina ma-determine nato, dili pwede nato ibangga, dili nato pwede isagol ba? Karon nagkinabuhi kang espirituhanon, pagkaugma, sunod ugma, isa ka tuig, puro na dayon ka kinabuhi nga tawhanon. So kinahanglan nimo na siyang ma-separate, no? Ma-determine mo ba nga asa naman ko ani nga journey, asa na ko ani nga linya? Nagkinabuhi pa ba ko subay sa espiritu o nagkinabuhi ko sa tinawhanon nga bahin? Now, kung magkinabuhi ka tinawhanon nga bahin, mo ni problema. Kaya atong tinawhanon nga bahin, mo ni babag sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kontra man na sila baby, ngunit Apostle Paul, kanunay siyang nag-struggle sa iyang self, sa iyang flesh, ug sa kabubuton sa Ginoo. Kasi dili pwede mo sumbay ka sa imong tawhanon kay ma-perfect ang plano ni Lord, ang purpose ni Lord, nganong nabuhi ka. Amen ba? Wala kung tawhanon ra kita, malimta na to ang trabaho sa Ginoo, ang tinuod nga purpose, nganong naa ka, nganong gi-bless ka sa Ginoo. Amen ba, mga igsoon? So, naguna-una sa mga butang nga tawhanon. Ikaduha, kadtong nagkinabuhi, sumala sa espiritu, kanunay sa espirituhanong mga butang naghunahuna. So, sa mga espirituhanong nga butang naghunahuna. Example lang ni siya. Domingo, simba na. So, dapat karong Sabado sa buntag, manlaba dyan ko para makasimba ko karong Domingo. So, usa na siya sa example sa atong espirituhanon nga mga butang. Like, oy, may Bible study ron. Schedulean ako ning Bible study. Ako gining tagahan og time. Mo na espirituhanon nga butang. Meaning, you are leading by the Holy Spirit. No? Naminaw ka sa Holy Spirit. Kaya mo man ang gusto sa Ginoo. Unsa kay itong Holy Spirit, mo na ang helper. Ang helper, mo na mo remind nato sa tanang gusto ipabuhat sa Ginoo nato. That's why, mo na ang Holy Spirit. Kaya mo na mo remind, stop, sobra na ka busy. Ops, sobraan na ka. Sakitan tikag ngipon doon, makanser ka, impas ka. Ngipon na, makanser. Lagi, mga igsoon. So while bastog ta, while makalakaw pa ta, makapangasaba pa ta, makaistorya pa ta, makalihok pa ta, ato ning gamiton para sa kahimayaan sa Ginoo. Okay? Okay. So, unsa pa mga example sa espirituhanon nga butang? Like, katong nag-appeal og life class. Oy, life class karong Domingo. Dapat mo join ko ni ako ning schedule. Kaya ang pagkinabuhi subay sa espiritu, nagatigom kag bahandi didto sa langit. Hello. Kung nagsubay ka sa espirituhanon nga katuyuan or leading sa Holy Spirit, pag nagsubay ka na, gatigom kag bahandi sa langit. Sa imong pagsimba karon nahuman ang isa ka haligi dito. Nagsimba man ka, imong balay sa langit, kamulo ng buhat. Inay mo tapad, kamulo ng buhat. Di ba lang yung wakay balay dire, basta na kay balay dito. Pero di man sa lagi ka pasagdan sa Ginoo. Kaya itong Ginoo, generous man, mahinatagon. Gusto niya i-bless kaya dire, mas bless ka dito. Amen ba? No, so kung magsubay ka sa espirituhanon nga bahin or giya sa Ginoo, nagatigom ka bahandi sa langit. So karon, kinahanglan mahuman imuhang balay dito sa langit kung mahuman mo imong kontrata sa kalibutan nga 70 years. 70 years man mabuhi. So kontrata nimo na nga alagaran ang Ginoo for 70 years nimong binayara sa imong balay dito sa langit. Sabi ka ron, 69 years old na ka, nangalang, yundang bang ka. Lugar mo yun, ka dito, pag-abot mo ito sa, asa akong mansyon? Hoy, kulang kang isa katuig. Wala nang anghel mo. Listen siya, sila ang kuwan, nagpuyo man sa asang ito niya
Sa lumpia, sa... Ha? Oh, lagi mo to. Dito. Dito sa... Makapuha kayo rito. Nagbayad pa mo hantog karon, di ba? Pawaw na silang dini kabayad o isa kabulan lang. 2 kabulan. 2 kabulan kulang mo. Nagbayad man ni 69 years pinangbayad. Kulang o isa katuig. Walay ato. Kaya sa 69 years, kugihan ka. Karon ka na-discourage man ka, niundang kag pangalagad sa Ginoo. Tabla. Wa man na human. Amen ba? Wala nga, kung magkinabuhi ka subay sa Espiritu, nagatigong kag bahandi sa langit. Mura nagyapo na siya o kita na ning kamot nga maka-business ta, atong business mga anak, para magagwarta ta, atong trabaho mga anak, atong source of income mga anak, para mulambo ta, magtigong tagbahandi. Amen ba? So dapat unta di ay ang mahitabo maupod gyapon sa Ginoo. Maningkamot ta nga maka-engage ta sa puluhaton ni Lord kay gatigong tagbahandi sa langit. Gusto ka dato ka diri pag-abot nimo dito. Wa kay balay. Hello. Oh, so kung magkinabuhi ka, mo ni siya ang realidad, mga igsoon. Kag kung magkinabuhi ka sumay sa Espiritu, gatigong kagbahandi lagi dito sa langit. O kinahanglan imong matapos na sa iyong pa ni Apostle Paul, gi-finish na ko ang race. So dapat i-finish na to itong mga bayronon. Atong pagtrabaho sa Ginoo para makumpleto itong balay dito. Diyan mong tulog balay, way ato. Dito din sa seminar sa seminar ni Pastor James, yung topic kay End Times. So kana ko ng bagong langit, syudad na siya. Syudad. So sa ato pa, kung syudad, nganli tanan pinakanindot nga syudad sa tibuok kalibutan, mas tsada pa ang langit, anak. Nya karon mo kay balay dito. Bawal may spot dito. Dapat bayad kita. Lord, squatter lang ko, Lord, bigay, backslide pa ko. Banggaan mo ko, Lord, kaya nagpalagi mo ko. Imbis gisugo ko si Lord, gisugo man ako si Inday, ha? At ipas ko sa danan, Lord. Sipyat ko. Diba? Syudad. Nga, wagay. Bawal lang yung squatter dito. Di siya kapili niya, ingon nila, wag ko ni dagat dito. Na, kasagara may kayo dito, magpuyog kilid siya. Bye-bye. Naway dagat. Kaya sa mga magpuyog. Hindi yung tapad. Hindi yung tapad, magkinabuhi ta subay sa Espiritu sa Diyos. Kaya nagatigong tagbahali. Abi ninyo, wala na yung gibuhat na mo dili. Uy, ang mga anghel ito kapanday. Kapanday ang mga anghel ito. Oh, attendance, kasi na. Gerald Gadot, oh, check. Okay, construction, kasi nakadaos meeting. Kami lang. Sir, kami. Oh, construct, atas. Tinisimba. Permitting. Ada ko kunog points ang permitting. Hindi naman dapat change my mind. Permitting. Kaya naman, kamay mo na ito. Uy, dako kayo punto sa permitting, 100%. Simba, 50 lang. Kinaarap naman ito. At yung prayer, anapag rin ng pero, 101%. Wala sa mga igsoon, nga, maningkamot ta, kauban sa tabang sa Ginoo, I believe busy mo kita, may ba? Pero kung mamanage ni mo imong time, mahimo mo. Amen ba? No, mahimo gini mo. Nagi pa maagi, dili pwede nga wala. Kaya atong Ginoo, He is a God of order. No? Ma-order gina siya kung imong i-order, mga igsoon. So, okay. So, ikaduha ang sa to, pag kinabuhi, sumala sa Espiritu, nagunahuna kanunay sa Espirituhan ng mga butang. So, man-determine na din mo imong self. Again, murag tawhanon ra kay kuruno. Amen. This week, murag tawhanon ra kay ko. Ako orang self, akong ginahuna. Ako ra pirmi. Ako. Amen. Pag maproblema na rin, Lord,
Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, musangpot sa kamatayon. Nabisi sa kalibutan, musangpot na siya sa kamatayon. Apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon, muna good news. Muna gusto sa Ginoo sa atoa. Ang nagunana sa mga butang nga espirituhanon, musangpot sa kinabuhi o everybody say peace. Usahay mo the Lord, give me peace. Mauday ni ang formula. Kung gusto tag kalinaw, magkinabuhi ta sumpay sa Espiritu sa Diyos. Dili tinawhanon. Normal kung tinawhanon, aburido pirmi imong ulo. Asa na kong bayad, nana ang turko, nana ang asa. Asa na kong bayad. Ako'y bibis na, bayad na sa asa. Bahala na ng permitin niya. Bahala na ng simbarang. Personal, malis pastor, dila eh. Hello? Wala kay kalinaw. Kay tinawhanon naman kayo. Amen ba? Pero kung nagsumpay ka sa Espiritu ni Lord, wala ko bayro nun. Lord, permitting man karon, mo-appeal gapon ko, Lord. Mo-appeal gapon ko. Kabalo ko, i-bless ko ni mo, Lord. Huwag mo sa depreso. Nakabayad bang gihapon? Amen ba? Para sa akong young people, aylan yung awata ha, yan yung testimony. ROTC ba? Estudyante sa ROTC. Tama may mga trainings. Pastor, di ko mo tuwag ROTC ba eh. Kaya ma-appeal ko sa trainings na to. Sa SOL, appeal ko. So karon wala si eskwela, nakapasal. Nakapasal. Kasi nagrada ito ko, Holy Spirit. Ginagawa sa Holy Spirit, isuglan si. Suglan ang pasal. Sabi karon ginakauyab man, kining uyab lagi. Mga banggitan sa Bible, babae na kitang kalaban. Young people, bagi nato, kauban na ito simbahan. Ako, bawalin uyab ba? Gabi na ko tago, mungkod mo. Bukan iyo ko, uyab lang. Ayaw na lang, pag-disciple, dito sa balay ng disciple. Dapat disciple ni mo, lalaki, hindi babae. Ako na kung sa man muda. Akong gi-disciple pas, o ba? Grabe, intentional na sa kayo mo pag-disciple, sa balay, wala mo ginala. Dito yung bus plaza, nangaan mo quick-quick. Dito mo na disciple sa balay. Mentoring pas, mentoring. At sulking, hindi pag-guman mo ba? Sulking ko, ang grabing hilap mo ba? Grabing hilap din ninyo. O grabing lipay. O ito nakita mo yung suon. Wala siya simba-simba. Hangtod ka ron. Nakabalik man siya. Pero, nakagusto naman po siyang babae sa simbahan. So karon wala man siya gisugot, wala siya gisimba. Wala man na dili? Ha? Wala dili? Kana, napi isa dito. Wala gisugot. Ang una, grabe. Pas, mukumit, tigil ko dili simbahan. Pas, ay, salamat sa Ginoo, kurog-kurog sa tapos ko. Salamat sa Lord, nagpadalagi kang mga alaga. Lord, mga laborers ni Lord, may padala din. Sila dasig kayo bata, Lord, no? Tayo ka mahiglang. Pas, makumit, tigil ko dili pas. Wow. Nanatay ka uban laborer, mupas ang kag 5 kasakong mais, 5 na lang imo, 5 iya. So, gamay-gamay na ang trabaho. So, karon wala sugta. Wala sugta. So, kitambakan ako sila, di siya mo mag-live-in ha, di siya mo mag-uyab, nag-uyab na gid sila. Pero akong gignan, di siya mo mag-live-in ha. Kaya ang lalaki, kami yung una, 30 years old. Pero ang babae, 20 years old pa. So siya, kami yung una siya, gaurus-urus sa gid, nagdilaab, ganang kanta ba? Nagdilaab! Sa imong presensya, kami dilaab sa pas. Kami yung una yung kupas. Klaro man, hindi mo ipakatulog-tulog ka adlaw si balay na. Iyan lata, kami yung una ka. So ako kita bagan, alis sa mga straight din. Ikaw, girl lang yan, malawag ka. Girl, sama, gusto na ka magminyo, kami yung naman din eh. Di ba pwede nga ito, whoops, ayaw! Magtago na. Di na manimba, tapos mag-ipo na sila. Sit, kami yung na ka, di pa, yun ang girl.
Pag akong gigan, so wala pa ako sa gigan. Gipangutana, anak ko nga, kung magbinyo na mo, gusto ka mo eskwela, makatabang ka sa imong family. Dabi karon, kung di ka baog, di po siya baog, maburos ka. So 20 years pa ka, maburos ka. Pagka-buros ni mo, ibig gusto ka mo eskwela, kung saan mo pag-eskwela, imo na gatas! Pampers! Babies! Biskuit na. Babies! Yang na pag-eskwela. Kung saan mo pag-tuman sa imong pangandoy? Ano siya? Huwag ko kabalubas kay ngana di ay. Ang lalaki sinagsipat sa ako. Samanis pastor niya. Ayun na ba? Samanis pastor niya. Bunga ko ni pastor. Ay, isa ka mo na. Oh, man! Sa pala pastor. Pagiging ako sila, pagman ako explain, unsa sila pohon, kung magbinyo sila karon, explain mo na ito, ipakita na ako sila, unsa sila pohon. Ako makabrip-brip, o makapanti-panti, o makabuts-panhon. So karon niyanin ba? Ay, pas, tiglan sa ko, pas. Tiglan sa ko, kumit sa iya, pas. Sisipat ng langit. Ako, gisikreto, no? Pagkagabi, nag-chat sa ako. Pastor, di na ko mo comment ya, pas, walay direksyon ako live. Hello. Kasi ni matambag sa pastor, bitaw, ma-misinterpret. Di man may ka-desisyon ng mo, pas. Kanang tawanan mo kayo, unod nun kayo ba? Na gusto na ka magbinyo. Wala ka na gunahuna sa inyong ugma. Dili pwede kay ngano, niagi ko anak. Grasya sa Ginoo na ako sa iyong atubangan karon. Kaya kung dili pa grasya sa Ginoo, naminyo pa kong sa iyo, pag-graduate na mong high school, naburos pa na ako akong uyab. Na akong asawa, second year high school, uyab na midaan until now. Amazing. So kapag i-explain ako sa iyo, unsa ang maagian mo, dili basta-basta. Grasya, sige, nabi, di ka grasyahan. Nabi, ipa-impirno ka, sige, makabuti ka. Di ba, di ka ba? Impirno ka, hulunod na yung ako, nagang kay tao. Di ka kabuot sa Ginoo. Why? Ginoo ka siya. So, akong ipalili sa iya, ha? Mori ang mahitabo sa inyong buhon. Ayaw padala sa iyo, gibati. Kasi ang tao-tawhanon rin kayo, excited ka sa karon. Nalimot ka nga na ugma. Na ay sunod ugma, na ay future, may mong pangandaman. So karon na misinterpret niya. Pastor, di naman may kadesisyon ng amo, Pastor. Ha? Iyon na galing kong ipakita na ko sa inyo, ha? Unsa mo puhon? Pero, kamo na gaya magdesisyon sa inyong life. Kamo yung magdesisyon, kaya kamo na may muali sa inyong desisyon. Huwag magkuilabot. Paglabot-labot ako sa kinabuhi, anak mo ko'y problema. Inyo na lang kinabuhi. Trabaho na mo, mutambag ninyo, mo align sa inyong life, mo remind sa inyo, bisag kami, i-remind mo sa akin. Remind mo sa inyo. Ano mo na mo trabaho? Boy, ako lang kang ipa-remind sa akong trabaho. Itagpagal na ako mo para hindi mo magka-gitsing. Pas, balik lang sa ako sa akong pastor, pas. Pinong balik lang sa ako sa akong pastor, pas. Sabi na kung ako yung pastor. Kung ubalhin ka speakers, magpagamit ka sa Ginoo, maayo! Tugtan din ako. Ano? Sige, kung magpagamit mo speakers, tugtan ka mo. Pero kung naamo dili, huwag mo nagpagamit sa Ginoo, dito mo yung ka magpagamit ka. Huwag ka nagpagamit dili, dito ka baka. Pas, balik ko dili, pas. Ano man? Masakitan ka, pas. Dili kay magamit ko sa Ginoo. Huwag ka nagpagamit dili. Hello. Usay ang tao, tawhanon ragayo siya. Amen? Kung musumay ka sa imong tawhanon, disgrasya kita pa doon. Mag-profit ang plano ni Lord ba? Instead, nag-aandam si Lord na mas labaw pa sa imong pangandoy, mas labaw pa sa imong gi-imagine kung musubay ka sa kabubuton sa Ginoo. O sa yung tao kung tawhanon ra, mag-una kita, ma-bypass na to ang promise ni Lord. Ang saad sa Ginoo. Amen ba?
No? That's why yun sa diri, ang pagunahuna, sulod niya po ba? Ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon, musangpot sa kamatayon. Mura ay mo sige gunahuna sa mga butang sa kalibutan. Usaon ninyo nindot na lang magpadato, ano? Nindot na siya kay ayaw na itong kinabuhi. Amen ba? Pero ayaw bitawang palabiin nga. Wala na kay panahon sa Ginoo. Maayaw kung dagan ka kwarta. Mahimo kang source or resource sa panalangin sa uban mga igsoon. Pero kung nakafocus po di imong life diha sa mga kalibutanon nga butang, no? Nahimo kang stagnant diha, nalimtan na nimo ang imong calling sa Ginoo. Basta calling. Ay, calling si Lord sa tulad. Muna ako, pulis nang dakuron. Grabe ka na, master man ko. Hindi pusil akong hamiran, Bible naman hinuon. Wala man ikablitanan. Ay, muna na, sa akong gusto bitaw na mahimo kong pulis, nagpalit na ako itong pusil-pusil. Lord, isa siya pagpalit ko, di ba mo kung mag-aristuhan ni Lord? Palit na sa kong itong puthaw yapon. Sakit yapon magkaibon. Pulis yapon ko. Ito, muna sa nga, kung tawhanon ta, musangpot ta sa kamatayon. Apa na maghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon, musangpot sa kinabuhi o kalinaw na ay peace. Kung ang Holy Spirit imong gialaw nga mulin sa imo, lagi kalinaw, dili ka mabalaka. Mabalaka man ka, pero dili maghari ang kabalaka sa imong sulod. Naakay pero nun, kabalo ka nga nag-follow ka sa Holy Spirit, okay na ang Ginoo mangitag pamagi. Kung gano'n ang stupid, Gismil, salamat sa Ginoo. Di ba ko pwedeng maghilaka? Ano ko Gismil. Kailangan ko mulakaw. Kailangan ko muampo. Kailangan ko muwali. Kailangan na akong trabaho. Muna yung leading sa Holy Spirit. Kailangan ko mag-cell group. Alam, maghilaka ko yung Gismil. Asa ko Gismil. Kabalo mo, gibayaran ba yan? Giato rito ang tigputol. Pero mura nakita sa niya Holy Spirit na ay duko. Ang angel of putol, wala ni bypass na. Angel of putol ba? Kutlan na niya ang tubig. So na may dugo ni Jesus, di-bypass na. Amen. No? Pag magsubay sa Spirit of the Lord, di ka pasagdan sa Ginoo. Amen? Sama sa kukingon. Sus, walang ko sakyanan, Lord. Kagang ko sakyanan, Lord. Sige lang. Buhat lang. Sunod lang sa puso ko. Di kita kahal ko sa Ginoo sakyanan. Amen. Wow. Butter ba? Sige. Ano sa... Saling po, bago yung sakyanan ha? Rapi. Okay. Verse 7. Busa kaaway sa Diyos ang tao. Isa gusto makalaban ng Ginoo. Busa, dili kita magtinawhanon kay kontra ko na sa Ginoo. Money warning. Amen ba? Oy, mahadlo ko sa Ginoo. Mahadlo ko makuntra na po sila. Unya, sige ka gunahuna sa mga butang ng kalibutanon. Sige ka gunahuna sa mga butang nga walay imo nga gusto gyud nimo maimo. Nga to the point, mugawas na ka sa tawag sa Ginoo para makabot lang nimo ang imong gusto. Amen. No? So, pinaagya na, mahimutang kaaway sa Diyos. Pagkaaway ta sa Ginoo, sama sa kong gingon, sakitan ragag ngipon, makansiros na siya. Amen? Sakitan ragag ngipon, isa ka bulan, kaya niyo nila. Siguro hulog ng tao sa inyong balay. No? Busa kaaway sa Diyos ang tao. Muna nga, sa atong gipangandoy, digid nato pangandoyan nga makontra nato ang Diyos. Kaya pwede, one blink of His eye, pwede takwaon sa Ginoo, diha tayo. Akong kauban ako dito sa ministries na Bulman. Paggawas niya, patay siya automatic. So listen tayo kung kaaway na to ang Diyos. Now, busa kaaway sa Diyos ang tao nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon. Okay. Kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios,
o dili gayud siya makatuman niini. Lisod kay kamutuman sa sugo sa Ginoo kung naay sugo lain imong gituman. Amen. Muna kung mulakaw ka sa Espiritu, leading by the Holy Spirit, makasubay ka sa gusto sa Ginoo. Next. Ang tao nga nagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya, o sa tawhana kanina, kontra sa Dios, as kini tawhanong kinaiya, dili gayon makapahimuot sa Dios. Hinumdumi nga na tao ta aron pahimutan ang Dios. Muna'y pinaka-purpose nato, atong himayaon, o atong pasidunggan atong buhi nga Dios. Dadaan nato siya mga halad, pinaagi sa atong ginabuhat diya sa buluhaton sa Dios. Muna atong mga halad sa Ginoo, na atong ginabuhat sa buluhaton ni Lord. No? So, dili ta makapahimuot sa Ginoo. Dili makaingon si Lord nimo. Kaya ingon ba ang Bible? Well done, good and faithful servant, na human nimo imong dagan sa kinabuhi. Dili makaingon si Lord nimo, anak, kung wasa na himuot nimo. Amen. Kuhingi siya. Good and faithful, good and sulukoy nga servant, wak ko ganahin nimo. Amen ba? No? So, atong desire nga mapasidunggan na to, Diyos, kasi dinita sa pikas. Dinita sa pikas ang pagkinabuhi subay sa Espiritu. Next, verse 9. Apan, napapatadihan mo, Exxon? Apan, wala na kamo magkinabuhi nga minaduan siya. Pusol-pul, nagyaw-yaw siya sa taga-Roma. Yaw-yaw siya sa taga-Roma. Ano siya? Kamo ba? Mura ka pala, pinagit mo ba? Wala na di mo nagunaw sa buluhaton sa Ginoo or tawag sa Ginoo sa iyong kinabuhi ba? Nagpalabi na din mo ba? Nag-esmilang doctorate, PhD, DVD, uban pa, ni gawas, ni sulod, ni gawas. Nalibot, ang tibuok kalibutan. Negosyo nito, negosyo dire. Ana siya, pusol-pul. Sobra na mo, ha? Sobra na mo. Ayaw na mo kung ano yung hilantan mo. Ayaw na mo kung ano yung nirehok mo sa ospital. Hello? Ano siya, Apostle Paul? Hello, hello. Hello. Ang damon ako. Ayaw, tawhano na. Dapat leading sa Holy Spirit. May manguliron. Ay leading na sa Holy Spirit. Tawhano na kayo nga. Maglungag pa ko. Hoy, tawhano na. Ay kabalagan, di ba ka magutom, makalungag ka kalas 8. Amen. Napa ko'y lakaw ron, tawhanon lagi na. Ipahulat na. Imit pa na kung importante nga tao. Ang Ginoo dili. Hinay mo dapat, okay ka. Okay. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan. Muna nagyaw sa puso-puso sa taga-Roma. Naunsa naman mo? Ay, mura man mong ambulansya. Wang-wang man rin mo pag naman ikinanggan. Pagtrabaho sa Ginoo, magsigiya mo. Lakaw? Ops! Nabiti ka rin, doctor. Ay siya, Ito, realidad na way. So, kung gusto sa Ginoo, sa atong pagpangalagad, mature na diha sa Ginoo. Wagi matana nga mga level, pero gusto sa Ginoo nga, mature ta. Until we come into the unity of faith. Magka-unite ta sa itong pagtubang, makahiusa. Kung ano itong tuuhan mo, gini siya. Amen ba? So, apan wala ka mo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kung dili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing, sa ako nagingon ang Holy Spirit mo na'y patik. Maupod na'y tingailhan nga ikaw anak sa Diyos. Kay giniyahan man ka sa Espiritu. Dahil lagi ni siya na tao. Dahil lagi ni si John o si Junjun. Si Junjun kay hangol. Si Junjun may natapon. Ang isa magikaon, yan yung gitagaan. Ang isa na iyahan, itago, nagkaon.
Hello. Wala sa mga igsoon nga, ugali nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing, mo na sa ampatik, mao na timailhan, kung nagsubay ka sa Espiritu sa Dios, or mando sa Dios, mailhan ka nga ikaw anak sa Dios. Nagiti mailhan. Ayaw gibug ingon niya, ukira, dili, uy. Dili pwede iyahon ang baboy nga di pa iyahonon. Kung baktin pa. Naagi na'y bulan, oy kini harvest na ni. Amin ba? Di sa kung saan, mo nang naay ngit-ngit, naay hayag, kinaagid na siya'y kalainan, mga igsoon. No? Dili pwede all the time, may yung tanga okay ra, dili pwede all the time, may yung tanga kasabot si Lord sa tua. But this time, gusto sa Ginoo, no? Nga siya na pud ato ang una-hunaon, yang gusto. Okay? So, apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala. Mo ni nindot. Mo ni ang lawas nato nga sala. No? Makasasala ni nga lawas. Di ni kasulod og langit. Kurot ni nga lawas. Mulubad ni nga lawas. Laki pa ni ron. Sunod. Mulubad. Mo na nga ang Espiritu sa Dios nagdwell sa atong sulod aron kung dili ta karapat dapat pinagi sa Holy Spirit na himo na kang karapat dapat. Gikan sa dili pagkamatarong without the Holy Spirit, dili ka mahimong tarong. Hindi man kakapasal sa balaod. Amen. That's why na ang Holy Spirit ug iyang balaod mao mo fulfill sa imong pagkamatarong. Di pwede mabulag na. Kung ibulag di mo ang Holy Spirit, imong gibulag ang pagsubay sa iyahang kabubuton. You are on your own. Bulag pa ng Spirit. So karon magkinabuhi ka, bulag ang Espiritu sa Dios. Mag-pray na lang ka na kuwaong ka ni Lord ugma. Kaya wala man gyapon kay paingnan. Amen ba? Kabalo ka, the end of the day, muatubang ka sa Ginoo, wala kay patik, wala ang Holy Spirit, you are wasting your time na nagkinabuhi ka sa kalibutan. Amen ba? Bulag man siya. Muna nga, sinang gitawag na doon si Jesus, nakabatuntag Holy Spirit, siya ang kasiguruhan. Siya ang fulfillment sa law. Mga igsoon, no? Mana siya nga, apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala. Bisan patay ni nga lawas sunod tungod sa sala. Apan kung nagpuyo ang Holy Spirit, si Kristo, ang Espiritu kinabuhi. Muna, because of the Holy Spirit, naatay kinabuhi. Kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Atong pakpakan ng Ginoo anak mga igsoon. Grabe ang gihimo ni Lord. Verse 11. Last verse. Nadiri ang promise ni Lord. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus. Kinsay nagbanhaw ka Jesus? Ha? Kinsay nagbanhaw ka Jesus? Ha? Di mo sure? Pakibasa please. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus. Kinsay nagbanhaw ka Jesus? Ang Espiritu, the same Spirit na naa nagpuyo sa imuha karon. The same power na nagbuhay ka Jesus dito sa pagkabanhaw niya. The same power and Spirit na naa sa imong sulod karon. Inay mo tapad, you are victorious. Nasulbad na imong problema. Sulbad na. Okay? Siya nga nagbanhaw kang Kristo. Siya nga nagbanhaw. Kasi nagbanhaw? Ang Espiritu. Muhatag usab. Kasi hatag, o kinabuhi
sa inyong muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Inya imong dapat damhanan ka. Naa kay gahom nga igsuon. The same spirit nga nagbuhi ka Jesus or nagbanhaw ka Jesus dito sa lubnganan, the same spirit and power nga naa sa imuha karon. Wala ka ta na slave sa kahadlok. Amen ba? Tungod kay ikaw anak sa Ginoo. Labi na karon na ata sa atong fasting, na ata sa ato ang preparation para sa ato ang encounter with God, mga igsoon. Usahay kini nag-fasting, no? Usay mo gawas atong pagkatawhanon, labi na kay mag-break. Pagtanaw nimo sa bisag pagtanaw nimo sa kanang bulak kay pagtanaw nimo kay mura na siya og pagkaon. Nga hallucinate na ka ba? Pagtanaw nimo sa kutsara ka mo paa sa manok. No? Dapat di ka mo kaon. Usay atong tawhanon mo tok-tok sa atong una-una. Shh, kaon na. Pero kung nag-lead ang Holy Spirit, sensitive ka dapat sa Holy Spirit. Yung Holy Spirit ayaw sa kay naay kay goal. Naa kay gipangayo sa Ginoo. No? Once na makita ni Lord, maninuod ka, maninuod po si Lord sa iyong life. Amen ba? Mga igsoon, no? So karong kahapon, manindog ta mga igsoon,